Nining atong istorya ta episode atong makauban ang usa ka babae nga larawan sa giingong women empowerment. Yes. Mo na nga idea. Ako na. Dapat dahil kuan inday dahil dito sa net. Wala na. Ang iyang kaagi o kahimtang kaniadto nagpamatuod nga dili babag ang kagahapon aron makabot ang mga pangandoy sa kinabuhi. Graduate gani ko sa grade 6 na. Sinina pag yung taon sa akong magulang akong sinina. Maingon nato nga she is fulfilled on her own right. Isip usa ka negosyante o public servant, isip usa ka inahan, isip usa ka anak, o isip usa ka asawa. Presently, ay mawala gyud ang essence nga nung nagdungan tagpamahaw, nagdungan tagpanihapon, nga di day ta magtinan-awa sa mata. Atong sayran ang mga mahinungdanong punto sa kinabuhi sa nailang Inday sa barangay, former City Councilor Edna Inday Dahino. Ali, mag-istorya ta. Atong makauban karon ang babaeng larawan sa giingong women empowerment. 3-term city councilor, a fulfilled entrepreneur, a passionate advocate on strong family ties. With her slogan, ang pamilyang malipayon, lig-on. Giun sa niya pagbalansi ang tanan. Kini atong masayran o uban pang mga mahinungdanon o inspiring nga mga kaagi sa iyang kinabuhi. Ang Inday sa barangay, former City Councilor Edna Inday Dahino. Councilor, maayong adlaw kanina. Yes, hi sa atong mga naminaw o nagtanaw sa atong programa karon Alison. Thank you for inviting me. Kumusta na ang kinabuhi sa usa ka private citizen, ma'am? Wow! Yun na Private tayo! citizen Para sa ako, wala gyapon mawala ang akong pag-get involved sa ubang tao. Bisag ni arak ko diri, but I still have that kanang conviction nga makabalupod ko sa unsay sa gawas. With that, happy actually. Nalipay ko because mas daghan na ang atong oras sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, sa atong panginabuhi. And of course, dili gid malimtan ang public service. Kaya ako mga ginikanan, mga public servant. Yes, na ginagmay, mga dili na lang yun nako na ipakita po. Yes, kay kanang murag wala naman ta sa public. Usually I use not nang i-advertise gyud unsa akong gibuhat kay di wala ko naanad ana. Pud naanad ko nga hilong lang magtrabaho actually. Okay. Ang nakita sa mga tao, councilor, karon kung tanawon ka, yes, usa ka fulfilled person, in the field of business and at the same time politics. Imagine 3-term, wow na siya diha, pero ang mga tao wala sila kakita unsay imong giagian before you reach that stage. Giun sa di pagsugod. Ba, yun sa pagsugod sa usa ka Inday Dahino. Nagdako gyud mi sa ka pobre nga mga ginikanan. So with that, ang among mabatian sa among ginikanan nga eskwela ra gyud kay mura ning bahandi nga among ihatag ninyo. So kaliwala sa kalisod sa pagkaon wala diha halos ngutang ug asa dapit makapangita og makaon. Sa akong pagagamay gani sa bukid manggid ko nag-eskwela in town. Graduate gani ko sa grade 6 na. Sinina pag yung taon sa akong magulang akong sinina. Unya akong sapatos kanang nilulaman pag yung taon sa akong igso nga malipay ang akong mama sa ako kay di ko maghatag niya og kanang kabugat. Yun. Nang during the time, ako mama maestra gihapon sa bukid, akong papa nila din sa Cagayan de Oro nagtrabaho. Meaning nagdako mi nga wala among papa nga makita namo actually. With that, kanang paningkamot ba nga mahawas ra gid ni adto nga kalisod. Utong grabe gid nga pagpaningkamot og eskwela.
ako nag-graduate sa high school sa COC. Di po gyapon ko nag-graduate sa pag-college. Kay dool raman among balay nga diya sa barangay hall raman among balay tong una. Nya you know what? Kanang mamuot pagyud ko kay akong uniforme isa ra gid ka buok. Nya uban dagan kaayo. Pag uli dagan-dagan lagi ko uli kay ako naging labhan dayon. Kay aron pagkaabot nakatilaw pagid kog pamaligya sa merkado sa Carmen mo nang inday gid ko sa prinsesa sa merkado sa Carmen wala gyud nasayod tapos anang na sidewalk Usay baligya ninyo? mga itlog mantika suka inana ay alas 2 pamis kadlawon gapang ga pukahon na mi sa among igsuon. Pito mi kabog ikaunom ko. Okay. Oh, grabe gyud kaayo nya. Pila ra man tay sweldo sa among ginikanan, daghan kay mi tanan gyud mi nang eskwela nya wa man poy nag-working bisag kalisod. Dito kay maglumba naman sa merkado. Kay buklad-buklad naman kani adto. Yeah, sa Carmen. Yes, 1976, 77 ana nga mga tuig. Alas 6:30 dagan na pod kay mi kay mong eskwela. Usahay nga din naging makapanghilap sa eskwela lang yung kanang nakakita ko how business bitaw nga unsa din sa merkado magliga mig silupin bisag unsa na lang para nga nagiduga nga income very young age ka analyze nako then mo to nagunda nami nya kanang trabaho na akong igsuon kay sino ka hago ba gyud kaayo so mo na nga alas 6 alas 7 turod-turod sa kariton pili ko gareklamo kana bang kapangita ko murag solusyon oriented ko na tao murag kapangita ko solusyon muna nga sa iyang kwarta walang kitang masayod akong nanay nga ibalik mamaligya akong itlog sa merkado palit kong itlog nga kana para lungagon kay daghan baya mga adlaw niya mga adlaw di ka mamaligya niya wala man sila kaunon so ako sila mabaligya mamaligya ko wa gid na sa taon gani ako mga igsuon murag nakaingid may nga ilag kay parang hindi parang di ta magpiraminti aning kalisod muto nga ID ang sa kalisod mo gay mag-drive nimo nga ikaw may mong strong nga tao muna nga I strongly encourage gyud sa kanang mga tao nga naglisod nga temporary ra gyud ang kalisod hard work gyud walay shortcut gyud I do believe walay shortcut unya walay pang kuan ba kana panglamang niagi day ka sa situation nga ultimo uniform sa CAT dili ka kapalit na gusto gyud kumuhilak ana pwede na lang gyud kumuhilak kay muna na ay paningkamot sa akong ama nga asa dapit siya mangita og kwarta para mapalitan ko at last natagaan ra man gyud ko pero nabunalan gyud ko sa akong lawas nga bunal pag gyud nga kanang bakus pero counselor sa mga hardships nga imong na-mention naabay punto sa imong kinabuhi nga hapit ka mo give up or hapit ka misurrender istorya lang tumanon local law national law ang iniilang isa. This Historieta episode is brought to you by the Autos Best Padlas Homemade Products. Pero counselor sa mga hardships nga imong na-mention, naabay punto sa imong kinabuhi nga hapit ka mo give up or hapit ka misurrender? Wala. I'm very optimistic person. And I know nga kini labay ra ni. I condition my mind labay ra ni sa unahan nindot na ni. That's natulo na ako. Murag innate na nako. So walay makababag sa ako. Sa course nimo? Chemical engineer. Ako engineering. So naka-take. You're a licensed chemical engineer? Yes. Oh, nya kay may akong mamang papa wala man lagi ibayad dito sa Cebu para dito sa Cebu ra baya mag-review. Sa Cebu. Dili lang sa klase ang akong gikagulan pero pati pa financial. But I prayed nga kanang Lord, pastor, papasara lang gyud ko Lord. Wala na gyud lain. Or gyud ni. So I thank God nga
kanang nakapasar ko out of 5,000 ka mga examinees that time 300 lang mi nakapasar. Salamat ko do wala na nako nagamit pero I can kanang ang businessman cannot be an engineer but an engineer can be a businessman. Yeah. Asa nga stage na nataga-break si Inday Dahino nga that was the start of everything kung unsa ka karon. Yes, kanang of course Nagtrabaho ba ka? Naka-maestra ko. Mao ba Ay, asa mo na? to sa Liceo di Ganun? Cagayan. Sa year? 87. Nag-teach ka chemistry. Yes, physics. Basit- Unya dayon sa COC. But with that kay ang akong igsuon katong akong mama nag-retire man pagka maestra, i-drivean pud sa akong igsuon. Nagpahulam-hulam po ginagmay sa merkado. That was the time na ako siyang itabangan. That was the start. Yes, that was the start. Sa merkado nag-so-good ka. Yes. Kung unsa ka karon. Kung yes. Wala may expect na misulod ka sa politika. Yes. Unsa nag-motivate nimo? Yes. What drives you to join politics? Yeah. My brother once told me nga, Inday, may naman po di mong lakaw. Sudli ang kuan pagsilbi sa tao. Touch man akong heart, ana. Okay. Katura nga word. Dito naman ko sa Lamasan pag kami na ako dito na ko nagpuyo. Balik ko sa Carmen. Dini ko magsilbi. Nagdagang ka kapitan? Kapitan, twice. Kanang siguro may plano ang Diyos kay wa man ko matagay higayon. So okay lang. No hard feelings yun ko ana. Oh, inana lang kasi. Dili para sa imo ang barangay kay ang imo syudad. Yes, pag abot sa 2013, kaloy sa Diyos, nakadaog ko. Nagunaw ko nga na ako diha for something bigger than me. Nang nakoy mabuhat, nakoy naman akong mindset. Ang akong drive kumbaga ang akong damgo nga na ay mabuhat na ako kahit papaano kanang natuman ako. Oh, nga wala na ko gi basta-basta gi kuan ko ang akong presensya during the time na ako sa public service. So isip po sa ka public servant, no, 3-term undefeated councilor, unsay imong mga maingon nga imong legasiya? Sa 2013, I saw kaning ubos sa Price Plaza Hotel. Kini mga hulog ni daghan kay madisgrasya. 4 years na ako nag-fight. Kanang slope diha nga gwapo na going to sa Masterstone. Yeah, I remember gibuntagan na siya murag net diha. Net. Yes. Mo na nga idea. Ako na idea. Dapat na ay kuan Inday Dahino dito sa net. Wala na. Could just imagine maghilak baya kog tanaw ana nga thank you kay kanang wala na sayod ana nga kanang protection against landslide. Protection against landslide. Wapo. That's one. Unya dayon ang mga kaning mga silupin nga wala na sa merkado. Usa na. Unya dayon kanang magtanom sa kanang kahoy nga usually ang magtanom magud sa kahoy tanom lang nga dinaday balikan. With my ordinance Arbor Day every July 4th of July na ay budget ana. Ang syudad walay him. Walay mabatian nimo nga Cagayan kanang him. When I went sa different mga provinces, ni ilang mga kanta nga sa ilang lugar. Tin ko nga oops tin pa. Sa Gayandoro wala. We should have. Imo din ang Dahino. Yes. Pero dili kay ka mahilig sa kumbaga promotion ba? Yes. Wala kay kanang labay lang to, but at least nga may mintas nga na ako diri. God called me to see unsay ako matabang. Ang kanang Vaucides, Inday Dahino ana pa-establish nga naay maadtuan ang mga mama in times nga naagyoy violente diha sa ilang panimalay. Mula gito, hubog akong papa ni Erto. Mandagan yun in taon mi. Maglasong. So kung naada ito, Vaucides ka ni Atong, akong mama number 1 siguro mo ato. Number 1 na suki. Suki. Suki sa presinto. Oo, diba? Nganong pamilya man ang imong advokasya, Councilor? Ang uban, environment. Oh, uban, pamilya. Because pamilya ko sa gubot nga pamilya. And I am very hungry sa pamilya nga.
intact, nag-istorya-istorya sa about just make banding. Wala ko kabati ever since akong pagkagamay. Trabaho lang. Kanang tulog, trabaho lang, tao. to ang kaon at silahan. Wala yung mga istorya. Nanimagod ni ang ako makitaan na RD, kung gubot ang pamilya, definitely gubot ang society. Because family is the basic unit of the Yes. society. Mugid na, dili ka ba makaunaw na nga, how can you be a solution to that problem? Be the change you want to see in the world. Sa imong family karon na may rules and regulations or guidelines para ma-maintain yun ang banding kay kasagaran mas pamilya karon nag-uban lagi pero di mag-istorya kay Di magsikiran ang Yes. cellphone. Wala man, pero kanang ang sa pamilya manggod kanang lead by example ba lang. Mura Okay. mag-inana kay medyo namin mga body language nga stop na. Okay. Mag-inana. I even myself nga na ay cellphone mag timpasa present na dapat. Okay. Kinsa si Inday Dahino isip usa ka asawa, Yeah. inahan o usa ka higala. As kanang asawa. Kanang naiuban nga manghilabot sila mga cellphone, mga personal nga mga gamit sa ilang husband, ilang tanawon ang sent Ako, item. I don't mind. Mao ba? I don't mind. Why? Because giton anak ko nga I trust. Magnet maguni atong mind kung magunahon na kag dautan. Ang dautan gid mo'y moduol. Okay. Itulod mo na nimo ang imong mga mahal sa kinabuhi sa dautan kung pirmi ka sige ka mag-ingon nga muni paingon na noon dito. So as a wife kanang di sad ko nagel. Kanang kuan ko kanang gapaminaw ko. Okay. Isip usa ka inahan counselor. Basin og dili ba pressure ang imong mga anak sa imo? Ako mga anak. Like ang benchmark ikaw eh. Ikaw ang benchmark eh. Sa akong mga anak, kanang na kuan din nga disiplinado. I taught them how to do household chores. Manual. Ganun? Oh, ibuto do Even advocate. if kumbaga gingon nga they are born in a silver spoon. Oh, walaban ako na sila kay palukong naam naman kita mga sakop kay makagahong naman ta. Pero wala gid ako na nga mag-inoe. OA ba? Tublan ko ni sila hard work. Pero it's up to them kung ilang i-embrace, pero kabalo sila sa values. Sila kabupan sila? Duha. Isip ko sa kaygala, friend. Ako, kanang, I do not know unsa ka ko sa akong friend. Kay wala ko'y kanang barkada. Wala kay barkada, ano? Wala. Why? Because Wala kay best friend, close friend. Niya to sa high school ko na ang Wala na. pero wala na. Why? Kay ang ako mong basta makadisturbo ko sa iyang oras. Niya siya sa makadisturbo sa akong oras. Lagi, no? Inana akong thinking. Muna nga, oy, manglakaw ta. Meaning, i-release ko na nga kuan. Sa mga inahan o kababaihan nga nananaw ni ini nga episode nga siguro ang uban sa ila dunay mga problema nawalan og paglaom tungod lagi sa ining mga ginaingon nga nagkalain-laing sumog sa kinabuhi unsang imong ikatambag sa ila? Sa kinabuhi, upat gyud ka dimension ni ang dapat natong mahibawan mga kababayenan kay kanang atong kaugalingon, atong trabaho, atong komunidad, atong pamilya. Sa atong kaugalingon upat sad ang atong dumdumon, atong mind, ang atong heart, atong body, and the spirit. Balansihon ta gyud na siya. Otherwise, kanang mabuntos ka ba? So, sa kagalingon nimo kinahanglan gyud nga moangkor gyud sa labaw nga makagagahom. Number 1 gyud na siya. Basa tag libro, kanang Bible, kanang mga story about God, anything nga maka-enrich sa imong kaibalo. Wala man, dili man nga mataw lang ta for the sake nga mataw ka lang, magkaon ka lang magbawas. Dili gyud ginahan. Matigulang mamatay. Yes, naatay purpose. Tanawa sa Jeremiah 29 verse 11. Napata sa tiyan, for God has a plan for us. Napata sa tiyan, ginanagay plano ang Diyos sa atong kinabuhi. Muna nga, think of it, para ka sa uban. Dili lang ka para sa imong kaugalingon. Unsa imong gusto, happy family din, make it happen. Imong business o kung nag-business ka man o nakara sa balay, himo ang happy ang pamilya. So, happy lang gyud ta kung productive ta.
kung happy ba na magmarites ta, dili laing tao man ang imong giatiman anak, especially sa mga married nga mga kababayan-an. Dili gid pwede nga magsalig ra kita sa atong bana. Sa kalisod karon, we have to kanang hinimbang ba. Maghinimbang gid ta unya di ta kahinimbang kung di nato tan-awon o asa ba atong talent. Kumbaga, i-assess nato asa ta maayo. Kay mostly magud mawad-an og respeto ang mga bana kung ang asawa pa beauty lang pa kung magpaganda-ganda ta bisyon nga kabalo sa tabangita kwarta. Kita, as what you have said, no, lumalabay lang ta, transient ta sa world. Yes. Kung moabot ang panahon nga papahulayo na ta Yes, definitely sa kalibutan, unsay imong gusto nga mahinumduman sa mga katawhan sa usa ka inday dahino? Nga when we were born, we cried and the world rejoiced. So we have to live a life in such a way that when we will die, the world cries and you rejoice. You rejoice because daghan kag gihimo, not only for yourself but for others. You know, so unsa imong gihatag. God knows. Wala naman dili man kinahanglan nga magpasundayag ta ka. In fact, kung ato lang bitaw gid nga lisod magid na paluhon gid ang Bible bitaw nga kung unsa imong ihatag ganang kung ihatag sa wala ay pahibawa ang tuo. Karon lain man kay ang tuo mga tag ang wala kinahanglan gid pasyat man gid taman sa ginawa. So kanang usay kanang bang hypocrite pagid ta kaayo ba as human lugar, pero nagi mga time nga di lang yun nato kwan kay it is our relation to Him. Daghang kayong salamat, Councilor Edna Inday Dahino, sa panahon nga imong gihatag o punta sa atong mga netizens nga nagtanaw ani nga episode. Daghan mo nakuha no nga mga mahinungdanong impormasyon o mga inspiring messages na magamit ninyo sa adlaw-adlaw nato nga pakig-away sa mga nagkalain-laing sumog sa kinabuhi. Yes. Okay, please don't forget to follow us on our FB page, Historiata with Ardison Tuliba Sarsoa, and subscribe on our YouTube channel. Okay, daghang salamat, Councilor, daghang salamat. Yes, salamat kaayo RD sa inyong istorya ta. Thank you. Ug may adlaw sa tanan. Mga kaistorya, tumanon, lokal o national, sa ila ang inilang sa